Good evening, na nasa tas ato nga programa. So dili ta maglangay na ata sa Filipos 3:12. Nag-ingon diri sa yung title, no? Pagdagan paingon sa daganan. Wala ako magpasabot nga nakabuot ko na kini o nahingpit na ako. Nagpadayon ako sa pagpaningkamot sa pagkabot niini, kay ako iya naman ni Kristo Jesus. Hinuon mga igsuon, wala gayud ako maghuna-huna nga nakabot ko na ang akong gitinguha. Ang gihimo ko mao ang pagkalimot sa nangagi ug ang pagpaningkamot kutob sa mahimo aron makaabot sa daganan. Busa nagdagan ako diretso gayud sa daganan aron maangkon ko ang ganti sa pagkatinawag sa Dios pinaagi ni Kristo Jesus ngadto sa kinabuhing ulay katapusan. Kitang tanan nga hingkod na sa pagtuo, angay nga mag baton sa manghuna-huna. Apan kung kamo adunay laing panghuna-huna, ang Dios na maoy magpadayag niini kaninyo. Apan bisan unsay mahitabo, magpadayon gayud kita sa unahan subay sa pagkinabuhi nga atong naangkon. Mga igsuon, padayon kamong tanan sa pagsundog kanako. Gipakita na namo kaninyo ang hustong panig-ingnan. Busa sunduga ninyo kadtong nagsunod niini. Gisultihan ko na kamo niini sa kadaghanan og karon sublion ko kini pag-ingon. Uban sa mga luha, dunay daghang mga kinabuhi sukwahi sa katuyuan sa kamatayon ni Kristo sa cross. Mao sangko gayud sila sa kalaglagan. Ang ilang gipakadyos mao ang ilang lawas nung kailibgon, ug nagpasigarbo sila sa angay unta nilang ikaulaw, ug naghuna-huna lamang sila sa mga butang nining kalibutan. Apan ang atong puloy-anan ato sa langit ug mahinangpon kitang nagpaabot sa pag-anhi sa atong manunubos gikan sa langit, ang Ginoong Hesukristo. Ilisdan niya ang atong mga lawas nga may kamatayon sa lawas nga mahimayaon sa masayaha pinaagi sa gahom nga gigamit niya sa pagmando sa tanan. Hallelujah. So anay tano, so dagan ta sa daganan ug walay hunong sa ato ang na sugdan karon. Kinahanglan way atrasay, no turning back. Nga man lang sa atong mga problema, sa atong gibug-aton. So dili ta mo turning back. Unsa may naa sa una, dili ta mo turning back, padayon. No, padayon. Dagan sa daganan. No, may ganti nga naghulat. Ang mulahotay ra gyud mao malawas. So nagpasabot kini nga ang sa unang mga panahon ang mga katawhan sa Dios, nagapadayon sila, wala sila ni sibog, bisan pa atong makita ba, ma-picture out ato sa mga Israelites like David, Samuel, Abraham, Isaac, Jacob, daghan kayo nga mga matinud-anon sa Ginoo. Joshua, Caleb, so daghan kay matinud-anon sa Dios. Ang atong makita, atong mabasa, ma-picture out nato si Abel. So daghan kayo mga Kristohanon nga nagasunod sa Ginoo. Daniel, unsa pa nang uban dira. Nagpadayon sila sa daganan hangtod
sa kinatapusang pitik sa pulso. Nagapadayon. No, nagapadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Wala ning hunong. No, wala ning hunong. Unsa gyud 14 busa nagadagan ako diretso gayud sa dag-anan aron maangkon ko ang ganti sa pagkatinawag. So kita mga tinawag sa Dios, kita using dagan sa lumba ning kinabuhi. May ganti nga naghulat nga sa ato ang nahibal-an karon, sa ato ang na-experiencehan karon na no turning back. Dili kita mo turning back. Kung naaman ugali mga problema, no, na mo tungtong na gani sa problema, naa na gani mga problema, ato lang dayong hunahon nga kadaogan na sa unahan, no, all together works for good, na ang tanan adto naman jud ay katuyuan. Pero dili ta mo laylo sa kanang kung sa bata pa sa pagpangalagad, no. Kung na may mga problema, mura ba o mulaylo ba ang pagbati ngadto sa Ginoo. So sa pagkakaroon na nga kita diya sa Ginoo, dili kita mulaylo, no, subsob hinuon ta. No, subsob hinuon ta mientras may pinitik pa ning atong pulso. Mga lagad kita sa Ginoo, mga lagad kita sa buhi nato nga Dios, no. Dili ta magkalaay, no, dili ta magkalaay unsa ingon diretso gid sa dag-anan, no. Sayang man ang atong nasugdan nya dayon mo turning back yapon ka, no. Dili na ta mo turning back, padayon hangtod sa pinitik sa atong pulso. Amen. So agi pagdasig sa matag usa na may mga problema, pero kanang mga problema dili na mo'y kuan nga mulaylo ta sa Ginoo, kundi subsob Ginoon ta, magpakupot kita sa Ginoo ug ang mga pulong sa Dios atong kuptan. Nga ingon siya diri. So, gisultihan ko na kamo niini sa makadaghan. Og ako og karon sublion ko kini pag ingon uban sa mga luha. Dunay daghang mga nagkinabuhi sukwahi sa katuyuan sa kamatayon ni Kristo sa cross. So daghan kaayo nga imong makita sa palibot. Daghan kay nagkinabuhi nga dili uyon sa kabubuton sa Ginoo dito sa cross, no. Human naman ta gilansang si Kristo, gilansang sa cross, so human na nadto dito, giuban na ta pagdansang sa cross dito sa Kalbaryo. Tong makinay gilansang na dito, gitubos ta sa Ginoo, no. Apan ang atong puloy-anan ato as sa langit, ug mahinangpon kitang nagpaabot sa pag-anhi sa atong manunubos gikan sa langit, ang Ginoong Hesukristo. Ilista niya ang atong mga lawas nga may kamatayon sa lawas nga mahimayaon sama sa iya pinagisigahom nga gigamit niya sa pagmando sa tanan. Ilisdan na ang atong lawas hindi na madunot like Jesus, no. Gitawo siya ng glorified body, tigaan ta og glorified body. Mao na siya ang buhaton sa Ginoo sa katapusang mga adlaw, like sa iyaha na ay glorified body. So ana lang, God bless.